Nabalik na ba? Okay, maadjong adlaw ninyong tanan og welcome back to my channel. So for today's video is magluto mi sa usa sa among pinaka-favorite nga pagkaon or pinaka-favorite nga karne nga available sa ato ang probinsya, which is ang Bisayang manok, o diba? Or diba native chicken kay hilig bitaw man ko, no? So pag moingong giritag Bisayang manok, lami jud na siya bisan unsa. Mapaadubo man na, sinugba, mapasabaw, lami jud basta Bisayang manok. Unsa karon mag-chill-chill ra ko karon kay syempre ang ahong pag-umangkon mo mag-prepare ani nga klase nga pagkaon, o diba? Kay naka-observe man jud mo or naka-notice man jud mo sa pag-grow ni Uno, no? Kay murag ako ram jud wa mo grow ani kay murag maoro man jud gihapon na ang height, no? Dili ra si Uno apil ang mga manghod and other pag-ubangkon. So makita jud nato nga dali ra jud kaayo ang panahon. Unja nagkatiguang na punta. So katong mga nutrients nga gipangluto, no, murag tuara jud kadong nila sa ua, murag kuangan pa jud sa effect. Grabe jud pud ang sotoy sa iyang height, o dili lang ka ang height, ang iya jud pong lawas kay pang Olympic player. Oh, di ba? Tawgon ba sa puno ni siya og Eugene Nishida. Usa karon kay buo na siya mo ihaw og manok. So proud jud pud ko jamo, no. Usa karon kay buo na siya may ihawog manok, so sana ang paihawon sa makachil-chill na jud ta diri sa kilid kay sa una ang hibawan ani mukatkat lang jud og kakao, tingkawat og kakao ba. So guno pa og kakao, no. Karon kay buo na ni siya mo takbas, kay buo na ni siya mo bunot, o di ba? Sa aong ipakita sa ninyo og unsa tong porma na mo sa una. Oh, cute pa jamo siya ani, karon gwapo na, o di ba? 4 years ago pa ni si ganahan pa ni siya moatubang og kamera, karon likay-likayan na tas kamera. Magtago na nis dinaganahan magpa-video. Unsa karon na pa ni uban no nanguha may og tilapia ani. Kani 3 years ago ni si Zaso pinahiwi-hiwi na ang buhok ana. So dali ra jud kay no. Lami jud puning mag-vlog ta ba kay makip na to ang moments. Unsa going back sa ato ang luto-luto, so nanguha na pug kog limonsito og sili kay kaning sinugba pag way limonsito unsa way sili, lahi ra jud ang kalag sa imuhang sinugba, murag kuangan ra jud sa kinabuhi, no. So nang dapat always basig hilaw pa na siya gipang ibot suno kay puan kog kanang libot-libot og pangita og sili kay amoang sili nga gapuwa-puwa nangamatay na ang dahon niya, namatay na pud ang mga bunga. So madjug ani kay naa pay green, napamampoy kinabuhi ang green, muhanghang pamampod siya. Unsa karon nagpabaga na ang pangumangkon ani, ana kay siya may musog ba, kay ako chill-chill ra jud ko karon. Kung nga kamo ra jud bahala na kay lami jud din mukaon og kana bitong lahi ang ga-prepare ba. Kay kana bang chill ra ka ba? Kanang murag wa kayo magasto ang imong kusog, murag lami kay ihungit, no. Unsa karon kaning manok nga gikuan gi marinate ra ning mama og suka, ya giasinan, gitimplahan na sa daan kay para inig sugba ready to go na siya kay para nailasa ba. Unsa ako gaad-ad na pud ko ani og mga sibuyas, mga panakot kay sa giingon og ganiha igo ra ta magsinugba karon og maghinalang kay para punay sabaw-sabaw ba. Unsa man ning hinalang, sabaw ni siya nga butangan og gata, unsa butangan og sili ana. So dagad-ad nag-prepare kog kamatis nga kinadaghanan kay kaning sinugba lami jud pag nay kamatis, ya daghan jung sibuyas kay itunlo man nimo na adto ja kanon nimo apil ang kamatis ug ang tawag aning kanang sibuyas, labi na og green pa ang kamatis na arang lami aja mo. Ya karon gisugba na ninja ning izahang isang manok kay kanis uno pod kugihana po siya magsugba-sugba. Pag naa ni manok nga tinangkaw nilang papa mayor pa sugbaon na to ning manok pa, kanang ganahan siya ba, naa siya sa stage nga ganahan mag interesting siya sa aning na mo stage tanong nga moabot jud tang inani nga interesting ta ba, curious ta sa mga bagay-bagay, mo ganahan ni siya mag ihaw-ihaw karon kay naman ni siya barkada magtapok-tapok man ni sila dadto man na siya natuto ka na manggilamaw ana, ganahan man sila sa magtapok-tapok ana dadto murag nag-grow ang yang interest o curiosity. Mo nang dirisbay pag makita og sa nilutuon abtik kay na siya ana, sa una pod abtik po na siya pakwaon og pangkakaw, no, kay murag way makaon di ba. Ya karon pina style na nang buhok ana, pinapugi-pugi points na. Ya karon ga
gakumot na si mama sa gikagod no nga lubi kay maghinalang man ta na dapat naman ni siya gata sumurag simply ginataan jud ni siya natawag na ni siya og hinalang kay butangan man nato og sili pero pag way sili aw ginataan lang na siya so maghugas sa tas ato ang grabe ka antik jamo nga bowl maura jud ni sa tanang plato na mo sa una maura jud ni nabilin nga grabe ka antik wa na kaayo kakasagaran ang mga plato na mo inana set man na si Zan nay plato nay baso nangabuak na kay kaning mga daghag bata sa una kay kami no ya kana muna toy nabilin grabe na murag mo toy among antik di ba ya karon daghan na na pulihan nag mga aesthetic di ba ya karon kanis mama iza nang giusa gilat-an day usa nang katong si mama di pud guluto anang hinalang kay chila lagi ta karon iza ra nang giusa to iza hapon ng style pod tinapuan po to nga style nga usahon ratanan so gatimpla na kustunluan ya kaning pinakadabis pag nagani kay pinakadabis nga suka nga tuba nga aslom sa humot na the best jud imong tunluan so mo jud ni nakadaglami labi nagtuba ang imong tunluan arang anis jud ko jamo jud tinuod jud ni ang giingon aslom na humot pa jud na magiuban nga aslom lang walay humot kani grabe pag lami jamo jud ni ang nag kaning tubaa pod pinalit naman yung silingan kana na speakers ana na luzuan ng kasagingan manuba man na siya na kay naamay ka ng tawag naman na sa lubi palit mi og tuba so ara pod duhora po na namo ya karon naluto na ang sinugba nga grabe kuyaw man jud ni pagsugba sa paumang ko kay mura man jud tinap-an lami jud ni pagkasugba kay sinugba jud di ba sinugba / tinap-an so naapoy ka ng hirnarbi si papa nga tundan usang bulig lami ni pagkatundana kay dili apa-apa dili pud ka na murag gahi bitaw sa tunga nya karon sa ang pagmangkon pag gibatad-tad ana so ako nang abot na po ko sa stage nga magtilaw-tilaw sa kilid ana na po tani abot na po naman jud tay mga stage sa kinabuhi no sa una kung kitay tigtad-tad ana sa una kung pika-pikahan patatong papa og kanang ay sa pagkuha ng tinatad karon kuha na tas tinadtad ana man bus amo good di ba unsa karon sakto jamo kay pag nahuman na gamong gitadtad abot na pud ang igsuon di ba sakto jamo jud kay pag namuluto man kumuan ko nga ari mo paniud to kay kuan except lang sa usano kay igsuon kay ladyo man to siya mga usang oras kapin pa may behon kani kay duora man is amua so undago jud pud na jamo na atong sinugba tunluan na putay cucumber ana kuan ragod inato ragod ana wanay pa fancy ana inato mo ni lami dabis jam mga pagkaon jud tilok-tilok jud apil bahaw ngano magbahaw man nga kung gadungag mas mama og kuan bag-ong inani nga humay di ba nang hinalang quick transition ano no mabidyuhis mama kay kanis mama pud magluto og siya bitaw palutuon mo bitaw po nang usahay mag-vlog ko ako ra jud tanan ha walang mangialam kay ngano man pag naimutabang no ako kay mo gibutang na di ay ang tangad gibutang na ang sibuyas so asa pa may i-vlog na to ani kung gipamutang naman di ay di ba pero mga inani mga chill nga video ana wala kayo mga iniisip sa buhay so chill jud ni siya so karon lami kayo ang huyit kay wa man nausik ang singot no ani lami jud ni nana no lahi ra jud kita mo magluto murag busog na ta kay sa humot may ni nana so maurat to manana atong paniod to manana pud ang ato ang itadikimas so for more videos like and subscribe kay para daghan jud tang magama nga video no and share to your friends and that's it this is Miss Cynthia unsa nang nawong mo na to basta ay kalimot og like and subscribe na siya o gabalikon ho and that's it this is Miss Cynthia Never jud na mo ko nang kamot. Di ba sino magmuni answer jamo jud. Bright man. Pero silang baday kay naman nas likod. Tinabangay ako atubangan alambatin. Mo rin di ko ganahan jud atubangan. Di asay pa atubangan mubo pod. Tiket. Sila ro to.